Ang kalig-on sa kawayan nasuwaya na sa bisan unsang mga hagit sud sa taas nga panahon. Ang kalig-on niini mahimusab nga pundasyon alang sa kalambuan sa atong nasod. Kini ang sentrong mensahe sa gipahigayon nga bamboo seminar sa Carolina Bamboo Garden sa may Antipolo City. Yang detalye ni Mark Reggie Abella. Pagbago pa lang siya, ito relatively. Ang kaminungdanon sa kawayan, gitudlo atol sa 23rd Learn and Earn from Bamboo Expert sa Carolina Bamboo Garden sa Antipolo City nga gipangunahan sa founder sa garden nga si Carolina G. Jimenez. Ang ituturo naman, paano kaya itong mga bamboos na ito mapapatagal natin ng 30 to 40 years? Kasi maraming nagrereklamo, yung mga kanilang bamboo houses, wala pang 5 years, bumabagsak na. May paraan pala. So, yan ang ituturo. Gipakita ang pipila ka mga 47 ka mga managlahing bamboo species sa garden. Gihisgutan usab ang mga pamaagi sa bamboo treatment aron mas magdugay pang kinabuhi sa mga kawayan. Bamboo can be used for any type of building. It can be used for houses, huge event centers and pavilions. But in order for it to be used correctly, we need to make sure they're safe and strong and resilient. Atol sa lecture, gitudlo kung unsaon nga mas matabangan pa nga mulambo o mudaghan pa ang mga kawayan. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.